Wow! Ay. Yes. Huh? Ay. Hindi, hindi. Ouch! Sos. Ah. Kawa niya. Kita ko kawa eh. Diba, isok na. Huh? Di mo palag, buto. Naglape. Ngita ko kumbate. Huh? Huh? Eh, gwapang babae eh. Siga gorne. Ego, walop, lagpot. Hoy! Oh, Anak ka ni Bebot? Kaaga-aga, Tinoy, lasing ka na naman. Eh, kila di ka na ko de. Anak ka Bebot na, ka Maricel. Pakialam mo kung anak ko ni Bebot. Balo ka ako, Dre. Siko pakita, Dre, mga siga. Why mo sokol? Ikaw, sokol ka? Siga ka lang pag lasing ka. Pag di ka lasing, di ka naman siga. Almusal mo alak. Eh, gisulti ang ab. Sermonan ko ni mo, wag kay nga nama ka ni. Inom mo diapon ko. Yang atay mo, sunog na. Sunog baga ka. Lasinggero. Sermo-sermonan Ano, ako. huwag mo kong turu-turuin. Sagpaon ni karon. Kung magpatol ako sa lasing. Kahit lasing ka, ilibing kitang buhay. Oh, iso-iso ka. Babae ka. Wow, de sokol pa pa mo na ako sa oras, di ba? Ikaw ka na ako sa walo. Ikaw iso-iso ka. Sagpaon ni karon. Ako matapang, di ako lasing. Ikaw matapang ka lang pag lasing ka. Pag di ka lasing ano, di ka mapaksalita, di ka makabalik na kamuting kahoy. Pero ako, dili ko masokol. Babae. I am a gentleman. A gentleman. Gentleman. Hagkan na ako ang babae. Dapat hagkan di kanya. Kaya wala sa'yo nagkakagustong babae. Itsura mo, baho-baho mo. Yaw, yaw. Bakit ba hindi na po nene para patulain yung score na? Pero nga mayabang mo ba, hindi lang pera mo. Ako na yung yabang, ngayon ko po na ilang. Palit na ko ilang konsing. Ano, ata ka ba hindi? Ako, Pinoy. Kuhaan ko na cellphone na mo, ako na ibaligya. Udot mo. Uy. Bakit mudmud kita dyan? Matahuan ka ba, gising ka? Yung pagkalasing mo, mawala yan. Ako, Huh? I'm not patol-patol. Bye. Mas patol-patol ako. Patol-patol ako sa lasing. Ay. Nananahimik ako dito, nagigimsak ko. Pumunta-punta ka. Umuwi ka na dun sa inyo. Doon ka manggulo sa mama mo sa bahay nyo. Pakitaan niya ako dito ka ng magigminyo na ako. Kung wala, ikaw lang. Gapa ba ka? Sa tingin mo, papatol ako sa'yo? Lasinggero ka? Yak! Diri nitong baho-baho. Nana kayo, ya bola ba? Meron, bakit? Ba't ano eh? Buko na ko ni Moya ba? Bubo, kayabangan nito. Inom sa para mahubog ka. Ay, sagpas Tinoy. Inom. Kahit lasing ka pa. Kabaw ka, ganahan ko basta babae isog. Hey, ako na hagkan na. Isog-isog hagkan yun ko na. Pumunta nga rin ako dito kasi tahimik dito. Pumunta ka rin. Ay, naglapit. Ingay-ingay mo. Abot ko ni agi ko rin kay wala na nisokol na ako rin si binukbukay. Kitaan man day ka. Dili lang kung patol ubay. Kung walang pumapatol sa'yo, ako papatol ako sa'yo. Ay, isog ka. Wasan Tinoy, oy.